guys, mayong udto karon magluto kog adobong atay. So kini akong atay guys, napod siya itlog. Paborito man ako ang atay ug itlog sa manok ana. So yan, mag-start na ta. Siyempre nakapaghiwa na dai kog bawang sibuyas ug luya kani. Kailangan jud nato butangan natong luya guys para dili siya malansa ba. Ana man jud ang technique kung gusto nimo. Pwede pa nimo pakuluan ning kuan atay ba bago nimo siya igisa para kuan. Pero wala na koy oras kay naami adunon niya. So, yan ay dili dai sa mana uy. Siyempre, luya sa kay mainit naman atong kawali. Butang na nato ang luya. Igisa na nato ang luya. Yan! So, saan na nagaluto? Sayo po guys, para di bored. Para happy jod. Saan na nagaluto? Kailangan dyan maging happy. Yan, igisa na nato. Asa naman to akong sandok na bungi, oy. Ayan, gisahin lang nating mabuti ang atong atay para dili siya malansa. Kaya napa may dugo-dugo, guys, oy. O, pang magluto ba kong atay, napay dugo-dugo. Dugay manigod siya maluto, napay mga dugo-dugo sa sulod, ani. Lalo na yung itlog, kay paborito man ako ng itlog sa atay. Itlog. Di ba ang atay na itlog? Ay heart, di ay heart. Kabugo ba? O itlog sa imong kagara. Basta guys, kung bata ko sa una, ang tawag dyan ako dili sa heart ba, kining kuan ba, puso sa kuan ba, manok. Itlog jud, oo. Nya, kung magluto kayo sila mama sa una, ma, ako ng itlog. Ala, jud ko. And next, butangan na natog toyo, kay nag-isa na kamaayo ang atay. And syempre, ang paborito na kong brand ay Silver Swan soy sauce. Mo din gusto na ko na brand, guys. Silver Swan. Swan. Swan pala. Swan. So, yan, butangan na to. Gamay lang na toyo. Basta, guys, kung magluto mo, ay nakadepende lang sa inyo kung sa kadaghan yung ginabutang ba. At next, suka naman. At syempre, kung magbutang kag suka, ay kapurok-kurok akong kabot raspado, Jude. Pag magbutang mong suka ba, as in ba, ana, di ninyo, as in takpan, ana ba, usagay takpan. Basta, i-cover, ay English mo to. So, mao na to. Ayan. And syempre, di nyo na mawala ang atong magic sarap, guys. Oy, tagaluto jud na ako. Gabutang jud kog magic sarap para lalong mulami ang atong ginaluto. Ana man jud ang sikreto, guys. Kung gusto jud nimo mulami imong ginaluto, butangan jud nimo ng magic sarap. Ana, di ba? Lami kay kahumot. Guys, pagkainit jud sa panahon, oy, hot na ganita, misamot pa jud kainit. Oy, sabi niyo kaigang jud kaayo, oy. Ano sa ba jud mo kuan, oy, mutugnaw ba ana? Murag siya, murag ex nimo gatugnaw na si imo. Ngaon na ta kay luto na akong atay. Lami kayo. Kalami sa itlog. Itlog. Nakanon.